Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Unsa? May mopalit na ining inyong yuta, dong? Mao naman ang. O muan og ang abogado sa buyer. Mao ba? Kung ako ang imong pangayuan og opinyon, Rolando, dili ni nako ibaligya ang maong yuta. Kinahanglan mabaligya na ni. Og wa na makapugong ana. Pero husto si Natsume, Rolando. Anogon kon maadto sa laing mga kamot kining dapita, dong? Kinahanglan mabaligya na ni manang. Pero dili ka magdako. Mahanaw hangtod ang imong handumanan ining dapita. Kinahanglan mapapas ang tanan handumanan ining dapita. Nga naman daay, Rolando. Unsa magkasugilanon ining inyong yuta? Mahimo bag mahibaw? Ayaw nagpangilabot. Kay wa kay labot. Rolando, husto na, oy. Kainsultador ug taon nimo. Unungan na ng imong pagpangaway ni Natsume. Naunsa ka ba? Hangtod ang imong paghaw, ikasuko pa nimo. Unsa manang? Ngano ko taon nakasulti magkana? Ako siyang gisultihan sa imong pagkiss nako. Nga ikaw pa'y nakakis, ikaw pa'y nasuko. Imo nang gipanabi no sa. Angang! Mihuot man ang akong dukan. Kinalan nga doon nagyug ko'y kapahungawan. Kaya wa ko makasabot sa imong gipuhat. Nga nasuko kang nakakis ka na ako. O, to na. Mura magkagdili babae oy. Si Erning man eh. Oh. Anong gitutukan naman nimo ang imong cellphone? Si Musmusi na sad nang nanawag, day. Mas-mashi. Ay, Ma'am Natsume, si Ernie ang tao ni Ma'am. Ay, ito hinapon ni Ma'am. Oy, kay magdugo akong ilong og dungga na na. Then washimas. Unsa, Ma'am? I said, I will call you up. Aw, hehehe. Naka sa duol ni Rolando, no? Hi. Oshiro Torides. You are right. Pamati lang yung akong report, Ma'am, ha? May package nga miabot sa opisina ni Tony Bagasmas na para imo. Gikan sa Japan. Okay. Unya, muan mi ugma ni attorney. Aron ihato din nimo og magtan-aw na kunuhay mi sa yuta, Ma'am. Hi. Unsa man, Ma'am? Paliton gid nimo na yuta ni Rolando, Ma'am? Hi. Yes. Ah, sige, Ma'am. Magdrama lang tadi og ma. Bye-bye, Ma'am. Diyan eh. Oh, Rolando? Rolando, may tuyo ko nimo. Na, ay lang una nagsungugas, Rolando, day. Ikaw masabkot. Mutagad pa man gihapon kag laing magdadaig, oy. Natural man lang na nang. Mhm. Manang, nag-uul na sad ka? Osbon ko, Natsume. Na problema ko ining ilang pagbaligya ining ilang yut. Kay di gyud ko ganang mo puyo uban nila syudad. Unsa? May mupalit na na itong yuta. O tiyo. Buyer ni Erning ang interesado. O muara sila og mauban ang abogado sa buyer. Oh, Tiyo. Tiyo, unsa man usab ang imong nauna? Di na makaganahan nga ibaligyan ning dapita. wa na tayo mahimo, Rolando. Gikinahanglan na to ang halin anang yuta alang sa itong mga bayranan. Kung mao na tiyo, ilubong na lang nato sa kalimot ang atong mga handumanan ining dapita. Mao lang yun na ang atong buhaton, Rolando. Kalimtan ang sakit ug malipayong kagahapon ng bukira. Sige tiyo. Buguson na lang nato ang atong hukom. Ibaligya tanan ni kining dapita. Sige. Bye. Bye. Kung kwartang inyong gikinahanglan, makatabang ko, Rolando. Iya nasab ka? Tulo na tayo ining baya. Natural nga maduol ko nimo. Og mo-offer ko nimo, Rolando.
Pahawa mo kwarta para sa imong mga bayranan. Wa ako magkinahanglan sa imong kwarta. Ayaw na lang gud ipataas ng imong garbo, Rolando. Biyai ko. Biyai ko. Biyai ko. Biyai ko. Kung dili ka gusto mapasakitan na sab ka nako. Naana na ko ana imong style sa pagpasakit nako, Rolando. Di na ko madutlan, ana. Diya ka na. Ayaw pagsunod ako ha. Sorry, Rolando. Pero dili ko nimo mapugnan sa akong buhaton ini-ini yuta. Uy, kalit mo lang ang miwan. Wow! Kanindot sa uwan. Wow! Sige pa! Uwan pa! Uwan pa! Uy, naunsa manas Inday Natsumi. Ay, mura magutaw nagbata nga nagpasinguan. O ating alin na uwan sa Japan ang. Mong nalingaw na si Ana. Ganahan ba ako ng Natsumi para ni mo do? Manang, may mo bag dili ka magisgot bahay na mong duwa ni Natsumi? Ay, Rolando, ay nalang patas ag maayo ng imong garbo. Kay tingalig magmahay ka sa maabot dong. Nawar ako dong, basa na kay Natsumi. Misamot ka klaro nindot ng lawas na nabasa na sa ulan. Way buot. Siyan, ay naunsa ba ning tawhana? Mura man og dili ni Nea Uyabs Natsumi. Pasagdan malang niyas uwan. Gisipon manoon ko. Wa na. Mauna na resulta sa imong pagpasingawan ganina. Nagbasa-basa gid kag maayo rong adlaw day. To na. Ay, labad man akong unang. Ay dinhilang ka ha. Magpalit kog tambal sa hilanat sa sentro kay nahutdan ko. Dong Rolando. Dong bantay gud si Natsumi kay gihilantan. O na resulta siyang kiat. Ay nalagkasabi, uy. Naa naman ang hilanat. Magpalit o na kog tambal sa sentro. Mag-abot pa ka kanang nga gabi naman kayo. Ay na, manuktok, god. Sige, diha na ka. Ay mo pag-away sa Natsumi, ha? Isa man ninawag. Oh, si Sir Ichiro? Ganun na nawag ba nina ako si Ichiro? Hello, sir? 現在、エンジンはどこですか I'm sorry, sir. I don't understand, sir. Where are you now? I'm out of town, sir. Oh, okay. Why man, sir? I need driver. Si Erning day, sir. Oh, why not call Erning, sir? 彼はここにはありません。He's with Natsumi. Unsa? Si Erning og si Natsumi? はい。 Ayaw siyang sultihin nga kita'y kauban, ha? Okay, sir. Anyway, thank you. Welcome, sir. ありがとう。じゃあね。 Bye, sir. Hoy, baka kung kayo ka, no? Sorry, ha? Sorry na lang kung naapil ka sa pagpamakak. Pero, maori ni paagi nga, mo relax ko. Og dili siya mangita nako kung si Erning ang kauban ako. Dagang kay kabuang bisan saon. Rolando, mag-amigo na lang gud ta. Kapuya gini mo pasabton, oy. Di lagi ko ganahan makig-amiga nimo. Kay mahadlo kang makakiss na sab ka nako. Mao ba? Oh, Booking ka na, Rolando. Ganahan kang mukis na ako. husto na. Balik sa imong higdanan. Kay gilantan ra ba ka tungod sa imong kakiat nimo. Tubagaw na nga akong pangutana. Unsa naman sab? Ngayon dili man ka magkapugong pag-kiss na ko kung na ako sa imong duol. Oh. Love na ko nimo, no? Maglisod kag tubag nako kay tinuod man ang akong gisulti nga love ko nimo. Maong dili ka kapugong sa imong kaugalingon kun na ako sa duol. Kahag ko nung dayon ka nako. Kay love ko nimo, no? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!